Hi guys, katawa ko baka magsugod ng takong istorya guys niya na may tao mo agi. Bawo na ka bastig maingon nga kuanta diri mo tagbuang pero na ako'y kauban na si Star. So guys, flex ko lang di ay no kanang naala ko istorya ba nga about na tong mga ginikanan na tong inahan. Dire ko kay para kuan view. Guys, na ako karon sa akong lote. Yeah, nagtukod ko payag diri. Ako'y pero pwede siya masagligan likod-likod sa gamay. So nang hubag atong mata na kay tungod ni gahapon medyo nalay problema sa balay niya. Miadto ko gahapon sa akong mama. Sulti ko dito kay wala ko ilay masultihan. Ngadto jud ko tuyo jud ko ngadto guys. Tuyo jud ko ngadto kay para lang makaistorya ko dito sa mga kahuot sa kundughan, sa akong problema. Sa tinuod lang nagdangoy-ngoy jud ko tubangan sa akong mama. So matod pa sa akong mama, isip ko sa kainahan nga may abot na og 75 years old nga ang pagda sa usa ka anak kung gitarong nimo sila pagda tapos sila gyud ang dili gyud sila kasabot o sa imong gid sa ilang tan-aw ikaw mali ka nga nagda labi na sa pagbadlong, pag-atiman, pagsugo no kay kanang atong pagsugo para na sad nila para sa ilang ugma, para sa ilang umaabot nga dili sila mahimong tapulan kanang pagpanlimpyo sa balay, pagpanghugas sa plato, kuan diri anagad guys kay ako gud nagtubo ko nga dili na ko purahonon sa akong mama nga kana ang partik panlimpyo amo asaw na sawg kawayan pero sinaw kayo kay wala ko kailag floor wax sa una sa tinuod lang usa akong gamiton sa pagpasinaw magkudkod kog lubi puston na ko panapton mo ako ibagnod sa musawg. So akong na feel karon ni lahi ra gyud lahi ra siguro tungod siguro sa ako ang pag-atiman nila nga nubra na hapit na lang ang tubig gidug na diba na man jud kay tubig sa balay kung nato sa lungsod ang suga na naa ng pagkaon di na sila mamroblema kung unsay sudanon kay mama ako sa una ako pa'y mangitag kanang suguon og pangutan katkat sa kalasangan kay para lang makasudaan mamaligya og kanang saging kay para lang makapalit og buwad niya na ang akong kuan sa una manubo kay sa tinud lang guys sing agi ko pang hurnal 9 anyos ko hurnal ko buntag eskwela ko hapon duha ka tuig na akong sakripisyo guys tungod kay nagsakit ang akong amahan duha ka tuig nga nagsakripisyo ko nga manghurnal eskwela mo absent manghurnal ako na eskwela mo kuan pod pagkaugma kay nga aron hurnal pagkaugma eskwela na puli-pulihon ako para lang dili ko mataktak sa eskwelahan di lang ko kaundang muna akong role sa akong kuan sa una guys nya 22.50 nga akong adlaw nya at kasa Domingo bagton kong mama dito sa Matag-Ob kay kuhaon ang akong sweldo nga gatos kapin ipalit og usa ka ganta nga bugas usa ka ganta nga kanang buwad nga parutpot sabon usa pa na gas pusporo unya binlan na po ko sa akong mama og pagkaon nako kay dito ko sa akong iyaan nagsaka nga na akong kinabuhi guys murag lisod kay banya karon medyo kuan kayong ako ang mga anak karon kay ang akong gibutang sa ko ang excuse me kaugalingon niya kung unsay role sa akong role sa una sa gamay pa ko dili kuan sa kong anak ay gutda lang dili matagamtaman ang akong kapait nga nagian mao nga eskwela ko sa una wa koy chinilas akong kung namay koy chinilas mabugto butangan og lapnis ang gahong maka-uniform lang ko sa una kung na ako'y hilig man ko ako man pero mada sa Boy Scout lumba-lumba dagan jud ako nya sayaw na ako mo'y permidalhon abot ko bisag asa nya
makomplete uniform lang ko guys tungod kay manghuam akong mama. Huwam ni pulano og sayal, manghuam ni pulana og blouse, manghuam ni pulana og medyas, manghuam ni pulano og sapatos. Mauna akong kinabuhi sa una pero karon ipaningkamutan ako nga akong mga anak wala complete uniform sila, na sila bawon, makakaon, makagatas, makakape, na ay dili maka-absent, wala na problema sa panghuna-hunaon, moingon na lang man, ami amutan man, na may kuan. Grabe, lisod. Tapos, usa lang ka adlaw, usa lang ka istorya nimo nga isip usa ka inahan nga makapanghingan kag unsa, makapanguan ka tungod sa imong kalagot na kay mag-inawayay, mag-inuan huot na kay madughan o kay kasultihan nga murag gikan sa ilang pagkagamay ug hantod karon dagko sila. Ako ra pirmi na nila nya wala ilang amahan, na layo kayo lang amahan. Lisod kayo pagda nya. Tapos magkatinubagay mo ang usa ka inahan natural sa 100% siguro nga inahan, siguro 75% ang moingon nga may pagmanlayas mo diri kay kuan na may pagkuan diri, pero natural lang na sa usa ka inahan. Pero ang dili natural kanang moabot sa point nga moingon ang imong anak nga ikay layas diri kung ganahan ka, ug na ang imong paglayas diri nga wala na kay anak balikon, dili na ka mobalik. Kay kung mobalik pa ka wala na kay anak balikon, diha ka mahugno sa tanan nimong gipaningkamot guys, sa tanan nimong mga inahan, sa tanan natong paningkamot nga sa akong sitwasyon. Buwag mi, hinganlan ako bisag unsa, naana tanan akong kauwaw, giluom lang nako. Wala na mi sa kanang usahay ang padakuwang, wala na mi sudan, pero paningkamutan ako makasuwa sila. Nila pa usa iyaha pang kuan, nila pa himuon nimo kapit patalim ka para sa imong mga anak, pero maura na ang resulta guys. Lisod nimo dawaton bisan pa kung maglisod kog explain, abot sa point nga magkatinubagay mo ba. Mao na nga akong tambag yung mga inahan, kung doon na mo'y mga anak, mga ingon ana nga sistema, dawata na lang yun ninyo daan kung unsa gyud naana sila kaugalingon nilang desisyon, naana sila ilaha sa ilang tanaw. Tungod kay nagbuwag mi silang papa, sa ilang tanaw mali, tanan akong trabaho mali. Kung maghapi-hapi ko ginagmay, lingaw-lingaw ko kay tungod sa akong mga problema, mali para nila, mali man sad gyud. Pero ako depressed na kay ko, wala akong nagpaila, depressed na kay ko, sakit na gyud kay ko dugan, pero wala gyud ko nagpaila. Matug ko nga maghilak, mumata ko pagkaugma nga nakatawa, mao na sistema na ko sa akong ginabuhi. Ako ra nagdag sistema sa akong ginabuhi guys, ako ra nag-adjust. Matug ko, mahigda ko, unlan, maagasan sa luha, mata ko pagkaugma, normal, diba? Balik na pud ko katug ini kagabi muagas na pud ang luha nga way nakabati, way nakakita. Pagkaugma, normal ang imong pagbangon, ang akong pagbangon, tungod kay na ako'y mga anak, naa sila. Sakit na guys, sakit. Naiupos jud ko. So, kung makita sa mga tao nga mura ra ko guha, mura okay ra ko. Sud sa pila ka tuig. Sud sa pila ka tuig. Okay ra ko. Way mama nga nakahibaw, way isuon nga nakahibaw. Wa tanan. Okay ra ko. Ako lang kaugalingon ang nakahibaw nga ani. Tanan bayranan. Ako natural lang tay bayranan no. Pero suga, tubig, kuwente, internet. Walay mga utana kung nakabayad ba ka na. Eskwelahan. Naaman po nilang amahan, pero apil gapon ko kalabad sa kung
dili sa pagpamuyboy o dili sa pag subay-subay, sakit lang ba. Siguro makaingon sila nga wala jud ginikanan, wala inahan nga perfect. Ako dili jud ko perfect, daghan kong sayop, pero gibuhat nako tanan nga para nila, nga dili sila mauwawan, o dili sa ingon nga dili mauwawan. Ah, dili sa ingon nga di mawawan kanang dili sila tarong sila ba nga mga to sa eskwelahan, dili sila lago, dili sila behind sa uban nga mga classmates nila. Kung nakasa man ko, kung naamang gusa, kung dili man ko perfect para nila, at least nagpakainahan gihapon ko para nila. So guys, mauna ako nagpagawas lang ko, bahala kung ilan ay makita, kung unsa nga silang desisyon, unsa sa ilang hunahuna. Puno akong utok guys, usahay makahuna-huna ko nga may panalang og daotan na ang nasa kong hunahuna. Dili ta makaingon nga ang naghimo ana bugo sila kay kuan, pero sa akong sitwasyon wala na kay laing choice kun dili mauna na. So, hindi nila ko to guys, pasensya na.